Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw sa Disyembre 22 mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan pagtuon sa kaalam sa Dios hangtod sa kahangturan. Ug ang atong teksto makita sa Efeso 1 verse 17 to 18 nga unta ang Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang mahimayaong amahan magahatag kaniya sa espiritu sa kaalam ug sa pinadayag diha sa kahibalo mahitungod kaniya nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing. Ang sensya sa pagtubos mao ang sensya sa tanang mga sensya. Ang sensya mao ang pagtuon sa mga manulunda ug sa tanang mga kaalam sa mga kalibutan nga wala nahulog. Ang sensya nga nagalakip sa pagtagad sa atong Ginoo ug manluluwas. Ang sensya nga nagasulod sa katuyuan nga natisok diha sa paghuna-huna sa walay kinutuban nga gitipigan sa hilom sulod sa tag-as nga mga katuigan. Ang sensya nga maoy pagatun-an sa natubos sa Dios hangtod sa kahangturan. Mao kini ang pinakataas nga pagtuon nga mahimong maapilan sa tawo nga dili mahimo sa uban nga mga pagtuon kini makapapas sa hunahuna ug maghatag og kadasig sa kalag. Ang tema sa pagtubos mao ang ganahan tan-awon sa mga manulunda. Mao kini ang sensya ug ang alawiton sa natubos sa tibuok walay katapusan nga kapanahunan hangtod sa kahangturan. Dili ba kini takos alang sa mainampuon nga mga panghunahuna ug pagtuon karon? Ang suhito dili mahurot, ang pagtuon sa pagpakatao ni Kristo, ang iyang nagatubos nga pagsakripisyo ug buhat sa pagtaliwala magapuno sa hunahuna sa makugihon nga estudyante hangtod nga ang panahon mulangtod. Og nagatan-aw ngadto sa langit uban ang dili maihap nga mga katuigan. Siya nagkanayon og dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuuhan. Didto sa kahangturan kita makasabot nga kung ato paunta nga nadawat ang kalamdagan nga mahimo nato nga mabatunan dinhi, makasabot unta kita. Ang mga tema sa pagtubos magapuno sa mga kasing-kasing ug mga panghunahuna nga dila sa natubos hangtod sa kahangturan sa tanang kapanahunan. Ilang masabtan ang mga kamatuoran nga dugay gihandom ni Kristo nga ipasabot ngadto sa iyang mga tinun-an. Apan sila walay pagtuo aron sa pagsabot niini. Hangtod sa kahangturan, bag-o nga mga panglantaw sa pagkahingpit ug himaya ni Kristo ang moabot. Hangtod sa walay katapusan nga kapanahunan, ang matinumanon nga tigdumala sa puloy-anan magadala sa iyang mga bahandi sa mga butang nga bag-o ug daan. Tungod kay ang Dios walay kinutuban ug diha kaniya ana ang tanang mga bahandi sa kaalam. Kita hangtod sa kahangturan kanunay nga magapangita, sa kanunay magakat-on apan dili gayud nato mahurot ang pagkaabunda sa iyang kaalam, sa iyang pagkamaayo o sa iyang gahom. Magampo ta mga kapaglaom. Daghan kayong salamat Ginoong Dios sa imong mga pulong karon nga nakapahimo sa padugang sa among kadasigon. Ginoo, ikaw gyud ang tag-iyas among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, hilabi na Ginoong Dios sa mga kaalam nga amo ang nabatnan. Lord God, wala kami mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw, busa among gihandom gyud ang imuhang pagiya ug pagpanalangin kanamo, hilabi na sa pagtuon sa mga pulo nga among masabtan kini sa bug-os namo nga kinabuhi Ginoong Dios. Among giauhag ang imong balang espiritu Ginoo nga sa diin maoy magatabang kanamo nga magahatag kanamo Ginoong Dios og langitnon nga kaalam nga among masabtan ang mga pulong nga gusto nimong ipasabot ngani sa matag usa kanamo kay wala kami mahimo sa mong kaugalingon Ginoo kung wala ikaw. Kining tanan Ginoong Dios sa mo'y salig itugyan o ginapasalamatan sa ngalan sa among personal nga manluluwas. Amen.